Sa ngalan sa Mahanog, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manasa kami. Mga igsuon, magnulsol kita sa atong mga sala, aron bandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga lapas lako yamot sa nahuna sa pulong sa buhat, ug sula pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sada, akong dakong sada. Busan na muyo ko kang Santa Maria kanayong ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Ug kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuhay Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing, aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon o makapatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhig hariban kanimo ang Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangaliupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong ulay-laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuhuon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak sila sama sa leryo. Mugamot siya pag-ayo daw sa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug may sama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong mga pag-ampo
ug nagatiman kaninyo kanunay. Sama ako sa sipri nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nasulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan. Apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala kong maanad ag pamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga. Ang iyang mga kamot giling kawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ako makakita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati lungsod ko ug pahimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalinghog kahanako? Ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Dili ka mo maghupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba ka mo Dios nga halangyaw. Ako ang Ginoo mao ang inyong Dios, ang nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Pakanon ko sila sa labing maayo nga trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bahato. Ang Ginoo Nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. paghinusod ako, nag-ingon ang ilog, kaya gihari ang sa langit hadula. Ang Ginoo mana kaninyo.
Panasa kini. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayan ka o Ginoo. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa, miduol siya kaniya og nangutana. Unsa man sugo ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga akong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong salabutan, o sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong sigkataw sama sa imong kaugalingon, wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon ngadto kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug wala na'y laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, ug sa tibok niyang salabutan, ug sa tibok niyang kusog, ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman nining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag sa ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayo nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang magtutudlo sa balaod, gitawag kani silag mga skriba. Sila ang tighulbad sa panahon nga dunay lantugi may tungod sa mga balaod ni Moises. Usa sa pinaka gitawag nato nga inila nga balaod ni Moises dito sa unang sugo o Old Testament mao kining Decalogue o Ten Commandments. Ug dinhi sa atong pagsabot niini ang pagpahayag sa dapo ka sugo dito sa unang tugon gauna kining gitawag og prohibition. Thou shall not kill, thou shall not steal, thou shall not covet thy neighbor's wife. Prohibition. Abot unsa ba? Natural sa tao that as a person, as a kita, adunay prohibition apan anaa ka nato ang pagtawag nga the more we violate the law. Kung imong did-an ang tao, the more nabuhaton kini sa tao. Ug sa pagpangutana ning maong skriba, gikan sa lagtugi ni Jesus sa usa ka Saduseyo, diha sa iyang unahuna, ana kaniya ang tumang latip o hangtip nga pakibalo sa balaod. Abad sa iyang pagkadungog sa tubag ni Jesus sa lagtugi ni sa mga Saduseyo, siya miduol ug iyang gipangutana si Jesus bahin sa balaod ni Moises. Ug ang pangutana, unsa man sugo ang labing hinungdanon sa tanan? Ug dinhi mitubag si Jesus and he tries to inject kining balaod may tungod sa gugma. Higugma ang imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, ug sa tibok mong kusog. Ug higugma ang imong sigkatao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Ug dinhi, as Jesus introduced kining bag-o nga balaod as a summation sa gitawag nga Decalogue o 10 ka balaod, dinhi midaig kining maong skriba o kaning hangtip mga magtutudlo sa balaod. Kay tuod, ang balaod sa gugma
di man gayud masayop. Ang gugma, kung imong buhaton, kung imong sundon, kung ang imong buhat, kung imong gisulti, o imong huna-huna, kung pinisikara ni ini gugma, you can never go wrong. Di ka masayop kung ikaw nahigugma. Aban ng uban, pilosopo kayong dagko, Father, nahigugma ko, Father. Sus, gugma gito, Father. Pero katulo man ko luibi, sayop na siguro ning mahigugma ko, Father. Tubag, di. Di ikaw ang nasayop. Kanang imong gihigugma ang nasayop. Tungod kay kitang tao mugud usahay, kung kita panggaon, kung kita higugmaon, duol ka nato kaayo kaning gitawag og pagbudhi sa taong naghatag kanato og dakong gugma. Tan-awa gud sa unang panahon, sa panahon sa pagbuhat sa kalibutan, gugma ang gihatag sa Dios nga mahan ngadto sa unang mga tao. Aban say budhi, aban say sukli sa maong gugma, pagbudhi. Gigugma sa Dios ang katawhan, unsay sukli sa katawhan, pagbudhi. Gigugma biya ta sa Ginoo. Kitang tanan gigugma kay ta sa Ginoo. Upan unsa may atong tubag, sukli sa maong gugma sa Ginoo. Kanunay ang pagpakasala. Kanunay pag-violate sa iyang mga lagda usugo dinhi kanato. Ikaw asawa, gigugma biya ka sa imong bana? Apan usahay unsa may tubag nato usukli sa gugma sa atong mga bana. Abusuhon usahay nato. Di nato tanaawon kung giunsa ta pagpangga sa atong mga bana. Katawa ni mga brother nato diri. Pero usahay sa brad, gigugma biyag mo kayo sa inyong asawa. Apan unsa may usahay atong tubag? Usahay na kalimtan nato ang value sa gugma. Naghihatag ka nato sa atong mga asawa. Kaming mga anak, dong inday, gigugma baya kayo ta sa atong mga ginikanan. Apan unsa may sukli nato sa gugma sa atong mga ginikanan, ato silang gibudhian. Usahay ato silang ihikwi lamang sa daplin tungod kay sila tiguang na. Ikaw, ako, gigugma biya ta sa atong mga igsuon. Apon usahay tungod sa atong kahakog. Ang gugma nga sukli, unta gugma, apan ang atong sukli, pagbudhi diya kanila tungod sa atong kahakog. Hantod karon, wa nagkabalik ang kanhi maayo nga relasyon. Gihigugma ta sa Ginoo. Apan nung tubag sa tao, usahay pagbudhi sa maong gugma, imbis sukli gugma. That's why Jesus in this new law, ang bag-o nga sugo nga iyang gi-highlight dinhi, isip summation o summary dito sa tapo kasugo ni Moises. Gisugdan niya kini og gugma. Tungod kay kini mao ang pasikaran sa atong pagkatao. Nabuhi ta, gimugna ta, gipasaylo ta, nahimo tang tao, nibarog ta, gihatagan tag ikaduhang higayon tungod sa dakong gugma sa Dios dinhi kanato. That's why dinhi sa sud sa panahon sa Kwaresma, sa atong pagpamalandong, ato siguro usab ato pamalandungan pagkadako sa gugma nga akong nadawat dining kalibutana. Una, gugma sa Dios, gugma sa pagpasaylo, gugma sa paghatag sa ikaduhang higayon, gugma sa akong ginikanan. Bisan tuod gibudhian ako akong ginikanan, apan sa ilang dakong gugma gihatagan ko, gidawat ko sa ilang sa bakan. Bisan kapila ko gibudhian ng akong asawa o bana, gipasaylo ko sa akong pagkaanak, gipasaylo ko, gugma akong nadawat. Karon atong pamalandungan,
unsa may sukli nining makunggugma nga akong nadawat nining kalibutana. Sa tanan bang gibuhat nako sa matag adlaw, pinasikaran ba sa akong mga desisyon sa kinabuhi, sa akong pakipaglangbigit sa akong isig kaingon, sa akong mga anak, sa akong mga igsuon, sa akong ginikanan, sa akong kauban sa trabaho? Pinasikaran ba niini gugma? That's why the blessed Lord is emphasizing, dili nako, mudili ninyo. Kay kung mudili ko ninyo, damor ninyo buhaton. Simple lang niya, no? Bisan sa pagtabok diha sa kalye, klaro kaya ng stripe diha kita agi, pedestrian na. Apan kaning atog yung usahay pagkabrusko nato, no? Di ko diha, layo, dire ko. Simple lang. We violate the basic law. And we are fond of it. We laugh at it. We enjoy in violating certain specific law. Huna-huna sa Diyos, the more didan ang tao, the more mo violate. Nan karon. Bagong sugo, gugma. Because nini, dili ka masayop. Pinakauna, higugma ang imong Diyos. Kaysa tarong nga tao, kung imong ingnon, higugma ang Diyos, di gyud ka mo dili. Buang lang isiguro maingon nga di ko mahigugma sa akong Diyos. Kitang tanan, we accept and we fully accept it. Ang hagit sa paghigugma sa Dios nan karon, ang hagit mao kini. Kung saan na to pagbuhat kining challenge sa Ginoo, ang iyang sugo higugma ang imong Dios. And the very concrete way of loving God nasa ikaduhang sugo. Higugma ang imong isig katao sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Because when you start to love and we begin to love your neighbor, it is also you love God in that way. That's why mga igsuon, sa pagkabati sa maong poong ni Jesus sa tubag niadtong Saduceo, niingon kining usa kahatik sa balaod, ang imong tubag maayo, and I salute you, my Lord. Dili kalayo sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, sa pagkaduol na kining gitawag nato nga Semana Santa, musod na kita sa panahon nga kundiin atong palauman ang atong pagtuo diha sa pagpamalandong kung giunsa ta pagluwas ni Kristo, gumikan sa iyang dakong gugma dinhi kanato. Ato usab siguro palawon man usab kining maong pagtabok nato sa atong kanhi nga kinaiya, kanhi nga pagkatao ngadto sa bag-ong pagkatao, tungod kay kita mingon gihigugma ako sa Dios, ug kuning paghigugma kanako sa Dios, suklian ko sab siya sa akong paghigugma diha kaniya. Ug sa dihang sa akong paghigugma diha kaniya, akong buhaton kini konkretong paghigugma pinagi sa paghigugma usab kanako ug nako sa akong isig kaingon. Ug sa atong mabuhat kini, kalipay sa langit, kalipay sa Ginoo, nagasud-ong sa usag-usa kanato kun mabuhat nato kini. Amen. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan, nga ngiyang gugma alang kanato magdasig sa tanan nga magtimaan sa atong pagtagad sa uban. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas musangyaw sa gugma sa Dios og sa isig kataw nga maoy kasing-kasing sa ebanghelyo. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway og wala higugmaa. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga atong tagdon ang matagtaw uban sa ang kaayo ug pagtahod. Magampo kita.
Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinuan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagis sa malumong hikap sa Espiritu Santo maangko nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagkampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pagayos sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga ablis sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinagis sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ang atong mga minahal nga mitaliwana dadto ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pangamuyo. O Dios among amahan, kabangi kami nga sa walay sukod, higugmaon kanamo ug nga magigumay kami sa usag-usa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo ring ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton natin sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mahal kabulo alang sa pagdayag ng bayan sa ngalan alang sa kapuslanan sa tibok ni ang santos nga simbahan. Amen. Magampo kita. Ginoo kaluoy pasud-ong nga among gihalad kanimo aron makapahimot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ni Dios. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Pangayong mataro. Santos nga man Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan na angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini mao'y makapabadlong kanamong nga mga makasasala sa among pagkamagpahitason ug aron ang among pagkakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong makaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghelo mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kaitaasan. Daigunang nagaanyo
santos gayud ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos ug ipadalang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagulingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug ningon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mo kong lawas ngitugyan alang kaninyo. Ug sa samang pagitapos ang panihapon mikuha sa sakalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug ningon dawata kining Panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mo kong kalis sa kong dugo sa pagtunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo Nahabaraw, si Kristo mubalikan. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining pansi kinabuhiw ng kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa libok kalibutan. Himo nga kami manghingpit diha sa gugma. Uban ni Leo ang mong Santo Papa ug ni Alberto nga mong arsobispo ang tanang kaparian. Ug hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay nga malaumon nga babanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong naong kaluwi kaming tanan. Himuang kami nga ngayon makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang banga, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon, o amoy kaw himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. O pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag ha kanimo magkagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon hiniusa atong mga pagampo inubanan ng hugot ng pagtuo atong ngawito mga pulong itudlo kanato sa atong makagagahom. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo ginuwang imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa mga sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang gahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo naging ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawang mo mga sala, kung dili magsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa.
ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana sa kanimo. O karon atong ipakitang atong panigsunay ang magdait mana kaninyo. Sa kalibutan kaloy kami hatari kami sa Maigsuon kini maong kordero sa Dios, kini nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dira ko ay makalawat kanimo, ang ipamulo lamang o pumayo. Ayo ako. Nga ang lawas ug dugo ni Kristo makamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human namo nadawat ang pagsalig sa kaluwasan. Himuang nga manglakat kami sumala sa angay, ug mabot kayud kami nganha sa kanumanan niini. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Kinumduman mo kami og sudunga, kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumok, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo among silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa gidugayon sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo,
nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa nga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga dili unta kami may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo ninyo. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo ninyo, tabangin kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo ninyo, tabangin kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo ninyo, tabangin kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo ninyo, tabangin kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo ninyo, tabangin kami. Kun ang tanan mobiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo ninyo, tabangin kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo ninyo, tabangin kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo ninyo, tabangin kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo ninyo, tabangin kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo ninyo, tabangin kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo ninyo, tabangin kami. Magampo kita. O Senyor, santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gipalon pagpabarog diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy. Ug ihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang among mga pag-ampo, ug ipadala ka namo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Maana sa kanimo. O manalangin ka ng Diyos, makagagahom sa tanan, Amahan o ganakong ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, manglakat kita ba nagdakong gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva, Pid Señor! Viva, Señor Santo Niño!
Viva Pit Senyor! Mayong hapon.